Maayong gabi nining orasa. Salamat nga makaisgot ta karon sa atong kinabuhi nga nagabase sa pulong sa Dios. Higala na lang kay pangutana sa imong kinabuhi. Pananitan maabot nimong kamatayon. Nakasiguro na ba ka kung asa mo padulong ang imong kalag? Apan kung ang imong tubag wa pay siguro, pwede ba nga maminaw ka kadyot? Kung unsay rason nga nung wa kay siguro, and then unsay mahitabo kung magpabilin kang way siguro, and then unsay paagi aron makasiguro ka. Nato nang paminawon kadyot. Una, rason kung anong way siguro. Ikaduha, unsay mahitabo nimo kung magpabilin kang way siguro. Katulo, unsay paagi aron makasiguro. Now, arita sa unang punto. Unsa may rason gyud nganong wala tay siguro? Usa sa rason nganong wala tay siguro kining tungod kay di ta matarong atubangan sa Dios. Wa tay siguro pag-adto sa langit tungod kay mo nay kahimtang nato. Usa sa makababag gyud sa atong hunahuna anong di nato maangkon ang gitawag kasiguruhan. Tungod kay kasagaran gyud naglantaw gyud ta sa atong mga nahimo. Mo nay rason. Bisan pag unsaon ato pag hunahuna naamagi mo murata mo bangga ba kabalo magutag unsay atong nahimo nga dili tarong atubangan sa Dios. And then sa Roma 3:23 gisulti pagid sa pulong sino nga kitang tanan makasasala atubangan niya. Tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Pasabot walay exempted kitang tanan makasala. Munang ang atong kahimtang way siguro. Dili ta ka himo sa gitawag pag-adto sa langit tungod kay makasasala ta. Dili ta tarong atubangan sa Dios. Manay tinuod. Bisan pa kung sa atong paningkamot, naa magyud tawo nga mo maayong man agi maayong binuhatan no. Pero ang realidad mo ni sumala sa Biblia, Isaiah 64 versikulo 6 nga ang tanang binuhatan nato, tanang tao, tanang nagbuhat og maayo, atubangan sa Ginoo sama lang sa mahugaw nga trapo. Atong taon ba, sama lang sa mahugaw nga trapo. Ang pangutana makahimo ba na sa pag hindo ng hugaw nga trapo? Ang mayong binuhatan ba? Nagipakasama sa Ginoo nga ang atong mayong binuhatan, tanang mayong binuhatan ha. Yung pagkamanggihatagon, yung pagkamaayong tawo. Actually dili gyud nato na masaligan nga mao nay paagi sa kaluwasan. Manay tinuod. Tungod kay kita sa kinabuhi ginato makasasala kita. Bisan pag unsa ta kabutan ning kalibutan na makasasala ta. Pwede man ta makasala sa una-una, pwede ta makasala sa gisulti, pwede ta makasala sa atong gibuhat sa atong mga kamot sa pa itong ginabuhat. Pwede na. Unang wa tay sure. Wa tay siguro. Kung mao nay rason nganong wa kay siguro tungod kay atubangan sa Dios. Makasasala ta, dili ta tarong. Tanan natong ginahimo dili qualified para makaadto tag langit. Anay tinuod. Now, unsay dangatan kung ikaw magpabilin nga way siguro karon? Nig mamatay ka, unsa may tabo nimo kung mamatay ka unya nagpabilin lang gyapon kang way siguro? Ano may tabo? Ingon ang Biblia kay ang bayad sa sala kamatayon. Isulti gid sa pulong sa Ginoo nga dunay bayad dunay gitawag kabayaran ang atong sala. Sa murag utang ba? Kinahanglan naagi bayad. Atong kahimtang dako kay tag na utang sa Ginoo. Di pa dili kung sa kuan pa dili paigo ang atong maayong binuhatan aron ibayad ni. Dili paigo ang atong tibuok pagkatao aron ibayad ni. Aron lang maangkon nimo ang
kapasayloan sa Ginoo. Dili. Ingon ang pulong sa Dios, ang tanan makasala o ang tanang makasasala dunay kabayaran ang iyang sala. Ang tawag sa maong bayad gitawag kamatayon. Unang kamatayon masabtan nato sa Biblia gitawag pisikanhon nga kamatayon. Kini atong lawas nga makita naton ginaligo nato kada adlaw, ginalimpyuhan nato kada adlaw. Someday mupauli ni sa abog diin siya gikan. Malata ni, madugta ni. Pero ang kalag nga nagpuyo ani nani siya gitawag eternal destination or walay katapusan nga destinasyon. Duha lang ni sila kabuk ang gitawag walay katapusang destinasyon sa tao o sa kalag sa tao. Una, gitawag ang langit. Ikaduha, ang impyerno. Gitawag ni sila puros eternal place ni sila. Ang walay katapusan nga dapit. Ang langit walay katapusan nga dapit. Ang impyerno walay katapusan nga dapit. Moadto ka dito sa walay katapusan. Ang worst pagid ang magbasa ka sa Revelation, ang impyerno itambog pagid ngadto sa linaw nga kalayo. Magbasa ka sa pinadayag ba. Pasabot, ang impyerno kalayo naman gyud, init naman gyud, pero mas painiton pag gyud sa umabot. Munay subo nga pamalandungon. Nagantos na ka sa impyerno, magantos pag gyud ka sa gitawag linaw nga kalayo. Lubli. Munay kahimtang kung magpabilin kang way siguro karon tungod kay makasala ka dili ka tarong atubangan sa Dios. Ang imong padulngan kalaglagan. Mo nagisulti sa Biblia sa kining Juan 3:16. Ingon ang pulong sa Ginoo nga kayang Dios nagyugma pagay sa kalibutan nga siya mihatag siyang bugtong gipagkataong anak. Aron si bisan kinsa nga nagatuo ngadto kaniya dili gayud malaglag apan makabaton og gitawag walay katapusan nga kinabuhi. Kinabuhing walay katapusan. Kanang gisulti nga kalaglagan mo na gitawag walay katapusan nga silot, walay katapusan nga padulngan sa tao. Kung dili siya makaangkon sa kasiguruhan siyang kinabuhi. Akong pangutana, musugot ba kang maimpyerno ka? Kasagaran gyud tubag, wa mo gyud musugot nga matug impyerno. Bisan gani pag duslit lang sa imo ang kamot diha sa nagsigang nga kandila, di magani nimo makaya bisag usa ka oras. How much more kung wala kay katapusan nga tuwa sa impyerno ang imong kalag, maglangoy-langoy ka didto, isugba ka didto, unsa pay mga punishment nga mahitabo dito. Ang mong dapit, grabe. Naiulod ka di mamatay, naikalaing di mamatay, at the same time grabe na dito dili gyud unta pwede gyud nga moadto ka dito. Ika naman ang usa ka minuto dito burag sa imo burag usa na ka tuig. Kana bitong mag-antos ka kanang mag-antos ka kanang usa ka minuto murag ting dugayan na para nimo. Ano tinuod? Pila ka katuig butang dito wala magsukod og tuig. Walay katapusan ka nga tua dito. Munang igala ay tuguti nga maimpyerno ka. Unsay pirason una nga wa tay siguro. Ano siya makasala di matarong. Ano itong take up kanina. Ang rason manong walay siguro. Ikaduha, kung magpabilin kang way siguro, moadto ay kag impyerno. Og dili ako nagsulti na ang Biblia. Moadto ka sa kalaglagan sa dapit nga wala nay pagkahawas pa kung tuwa na ka. Hinaud na. Apan, mao ni. Ingon na Biblia, kay ang bayad sa sala kamatayon, Roma 6:23. Kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon pinaagi ni Ginoong Kristo nga atong Ginoo. Mao ni paglaom. Mao ni paagi. Ang paagi aron dili ka maimpyerno, ang paagi aron makaangkon ka sa kasiguruhan. Dawata si Ginoong Kristo isip imong bugtong og personal nga manuluwas. Kana ra. Ayaw pagtuo nga ang imong relihiyon makaluwas. Ayaw pagtuo ang imong binuhatan makaluwas. Sultian ti ka walay paagi nato aning kalibutan nga makaluwas nato. Ang paagi lang sa Dios. Naingon ang pulong sa Ginoo, Roma 5 versikulo 8 gisulti gid sa Biblia.
Kaya ang Dios nagapakita siyang gugma nga ni kanato nga samtang kita makasala pa si Kristo namatay alang kanato. Munay nahitabo. Si Kristo namatay alang kanato. Ayaw kalimot ana. Ayaw sayanga ang pagpakamatay ni Kristo sa krus sa Kalbaryo. Giula niya ang iyang hamili nga dugo para lang maluwas ka. Ano tinuod? Dili siya gustong maimperno ka. Umo nang gihaguan kita. Dahil ka si Kristo tagalangit siya. Apan mianhi siya sulod ug unod aron kita lang makaangkon sa kaluwasan. Yan ka gihaguan niya, iyang gi-experience kung unsang kinabuhi sa tao. Dios siya, pero iyang gi-experience ang kinabuhi sa tao. Aron lang maluwas ka. Nabuhi siya nga di sa kalibutan, nabuhi siya nga dili nindot. Ang katapusan dili nindot. Namatay siya sa krus Kalbaryo. Unsay rason aron lang maluwas ka. Muna nihat ko sa imong kinabuhi, dili nimo sayangon ang gihimo ni Kristo sa krus Kalbaryo. Kaya musugot ka sa dili, wala na ilaing makaluwas pagyud nato. Wala na gyud. Bisan pa kung saan natong pinangitag laing maluluwas, wala na. Siya lang. Nani karon tuuhi siya. Kaya klaro man nagisulti sa Biblia. Kasi bisan kinsa nga nagatuo nga to kaniya, apil ka na. Dili malaglag apan makabaton og kinabuhi walay katapusan. Higala kun imo siyang tuuhan karon sulod yung kasing-kasing, hangyo siya. Ina siya Ginoo, duwas ako. Hangyo siya sa kinasing-kasing, Ginoo pasaylo ako sa akong sala. Ginoo, dawaton ka nako sulod sa kasing-kasing. Isip akong bugtong og personal na manuluwas. Hangyo siya. Pagpakiluoy niya. Kay siya ra gyud ang pwedeng makaluwas nimo wa nay lain pa. Kung malikon, dili tatarong atubangan sa Dios, makasala ta mo nang watay siguro. Ang atong padulngan imperno. Masalamat ta dunay paagi ng Biblia, dunay paagi day apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon pinaagi ni Ginoong Kristo na atong Ginoo. Higala, ninaot ko imo siyang tuuhan. Naot ko imo tuuhan. Ining maong mensahe para lang ni sa mutuo ni Ginoong Kristo. Apan kung di ka mutuo ni Ginoong Kristo, di ka na kupugson. Pero ang pag-adto sa imperno imo nang pagpili. Dili na pagpili na sa Ginoo. Kaya nga naman, humana gihimo ni Kristo ang iyang part na iya kang giluwas. Gibayaran natin niya sa krus Kalbaryo. Humana siya namatay. Samtang magkasala patag kita, si Kristo namatay alang kanato. Ang ato lang part karon pagdawat niya pinaagi sa pagtuo na siya lang gyud ang makaluwas kanato. Hangyo siya sa imong kinasing-kasing nga paghangyo nga magpaluwas jud kaniya. Hangyo siya. Maluoy ka sa imong kinabuhi. Ayaw pagsalig sa imong reliyon, ayaw pagsalig sa imong ginuhatan. Kay kanang tanan, di gyud na makaluwas na to. Ang makaluwas ang pangalan lang nga Ginoong Hesukristo. Siya ang nag-antos para nimo og nako. Munang ako sigurado kung mulig langit tungod kay usa ka higayon niya na akong gidawat si Kristo. Isip akong bugtong og personal nga manuluwas. Og wala na ko'y ikadugang pa. Kay siya ra gyud ang makaluwas. Salamat. Maayong gabi.